salamat. Natulog din si Papa. Bang! Yes, pagkadula na dyan ko. Kasalanan. Asa mo kung dula na ito na? Mamilis ako. Tanawan, ano ko ba sila si Papa? Hey! Nga. Yes, kadula na siya. Wala pa si Papa. Dula na ngayon. Agoy! Matanong ka rin mo. Tayo may lamay ni mo, may bugnaw ni. Shen! Saman pa! Shen, dahil Shen, me. Basta na mamapad pa. Parang ikaw sugo man ka. Mga kainit man! Oh no! Okay na, umuwi na ko tuwing bugnaw. Ang tubig, white ice. Palitin ko ice sa tubig. Opo, sige na po. Punog ko ng dula ko. Ang nang dulay, yabi. Palitin sa ice to go. Wala akong dalas dili kay nandito sa tindakan. Ikaw no, tapulan dyan kay ka. Kasi tapulan, mas tapulan ka kasi sige kay panugo. Nice. Mataan eh. Sige na ba? Asa na yung jilas di ay? Sabi na sa tindakan. Nakunang na mo itong chest mo ito. Ang bato to. Gikuha man siguro itong kilo. Hero eh. Dami, hawa dami. Oo. Tulad yun tayo. Bang! Kuha sa ka kay pay kog ice. Bola lang yan. Ang to eh. Wait, yan na lang yung tiniil na rito. Wow. Huwag ka itong tail. Wow. Taan eh. Ano butas? Buon puta. Maya kayo lang pala itong ice. Kaya na naman ka dira. Ay, kabuang ni mataan eh. Ikaw ba? Run. Ay, kabuang ni mataan eh. Ikaw ba? Ayaw, di ma. Kita manugo. Kita po subuon. Tagalan mo dito. Say, kita balik ko yung dito. A few moments later. Sa ato, bugo juga kayo. A few moments later. Bang! Pa! Oy! Nadabang ko pagukot nimo. Amo na, kita pulan, kita suguon. Naunsa ka mo na ron? Balik ko pa be. Asa man be? Asa man? Bunog man imong paa, uy. Ano? Awa, diwa ka ni dagan sa kuha, di ka ba? Awa, naunsa na karon? Tambalik ko pa be. Ha? Tambalik ko. Ebe, uy, pwede mo eh. Awa, dili ka magsilupak sa kuha lagi. Dili be. Asa man be? Ayaw, di ma. Awan, lubag ni mong kuha na. Ay, lupa ka be. Okay, lupa ka be. Okay na? Oh. Sige na, pag na ito. Ay, bagkiyat ha.